itom na tanan akong pananaw, ma. Isa na lang yun dong. Matuli na ka. Paminaw na ko. Murag napuok naman eh. Ay, ginoo ko. Buntag sa'yo, pati hugawan ng balay. Kisa mo po'y manilig ani, ang umputay masugo. Ang atong anak, Pet City. Akong sugo, akong lihok. Ay, ambot na lang. Sabi ma! Wala, oy. Tayong pagod biyasa rin mo maguwang. Tara! Nagdula-dula! Ay gani kay na ay balas diri bay. Magbuhat-buhat ko rig balay-balay nga balas. Nagunsa man na siya das balasan. Kasayo pas buntag na hugaw-hugaw na. Sabta lang ko na ma! Kaya ba yan ang tarong ugotok? Sabta, mag-30 na siya karong bulana, wag ako nagbuon. Tikuwangan na din ko yan na! Mao gani no, tiguwang na. Nag-uol gani ko kay pisot pa na panay tuli. Hala! Gahi ka na tulayan to! Kitigulang na! Mat ako! Kagituli na ko! May man ka, kaisog ka. Kanay mo maguwang, hingdagan yun. Nilukso magi nagbusay aron di lang matuli. Asa ka to siya padulong ba? Nagtanaw-tanaw lagi sa kuha. Ah, basi gusto siya mo apil. Di na ko paapilon oy. Ambot, kanus apa na matuli. Tita, kabalo ba ka sa balita? Naunsa? Naagoy, libre tuli karon sa albularyo. Kinsa nga albularyo lang? Kay patuli na ako si Dunyo. Si Manang Kiraydo. Na! Magpatuli ba na ito? Magpatuli to, kaya akong pugson. Bantuko na kog maayo bay para dili matumpag. Dunyo, tindog na ko diha. Ngano man ma? Basta, uban nang ta. Tuliun yun na siya karon. Asa na ita mo adto ma? Palitan ko ni magdilaan. Labaw pa sa dulaan na. Yeah! Mukuyog gig ko bay. Ma, mag-ilis ako ma. Ayaw na kuli sa balay, gidalaan natin kag sinina. Dira oh. Ma, nganong dako di ay ni dili lagi ni wow. Unsay dili wow, bagay kayo nimo. Unya, gitanggal na nimo imong brief. Unsay brief? Nga wala man ko kunin mo politik brief good. Aw, maayo. Ngano di ay ma? Di ba gusto ka mo sa kayong Super Mario? Dili pwede og mag-brief. Hala! Kato na Super Mario nga katong balon ma katong gusto na ko sakyan. Ah, tara na ma! Tara. Oh, dool na ta. Ma, nganong maisan man eh? Mao ni nahimutangan sa atong adtuan. Adtuan katong Super Mario? Oh, tama ka nak. Tara na. Say tinagay ka mo sa kay Super Mario bay? Ma, mao na ni? Oh, mao na ni nak. Naadri ang Super Mario. Oh, tuli naman ka. Ayaw na kita makugiti ha, aron di magkamates. Salamat la, tuli na ko la. Ma, unsa man na ma? Tuli! Tuli gani ba? Tuli gani! Na! Tuli gani ba? Putputon makayo ka ma! Ayaw kog ingna, og mudaga na pud ka. Tuan na, ning daga na. Nay, hulat na yaga ko sa kukuron. Agay! Dili ko magpatuloy! Dili ko magpatuloy! Kinanglan nakatulion kay maas na kayo ka. Tara na, dali na. Dili lagi ka ba? Ano ka ano? At tamay tuli! Agay! Dili lagi ka! Og dili ka matuli, di pud ka magbuot. Manang patuli na. Dili lagi ka ba? Dili lagi ka ba? Dili lagi ka ba? Dili lagi ka magpatuloy! Nay, ulian ni Nay. Ikaw ni bahala. Dali dong. Kay ato raman ang hinayon ay lakadlok. Mura raman gud na pinaakan og lampinik. Wa man gani nihilak ang bata. Ma! Dili lagi ka magpatuloy, ma! Aloy ka, ma! Unsa man? Pagpatuli ka, bunalan ti ka. Magpatuloy na lang ko! Sa mukha kini mo, ma! Sila nagkakuli mo, ma! Aw, maayo. Kaya kasi naabuta. Di ka puy na ko sig pangitag mutuli nimo nya magsigira kag dagan. Kung kamalo pa lang na ikaw nga magpatuloy! May wala ka makuyog! Plastar na dong. Ay nagkabalaka. Hinayon raman ni. Sa raman ni kabural. Te! Sure ka nga manuli ka? Ay nagkabalaka dong. Pila na mo katuig. Sige na kong panuli. Pero pagbantay ha. Kay kasara ni. Ayaw paglihok dong ha. Kay sig maputol. Alangan mo di maputol! Tanawon na yung pantuli! At sa! Tama po ni nga at sanay gamiton. Kay guwang-guwang naman po ka. May nagpatuloy ko sa una! Nay,
Kusga, kaam di maalang-alang. Sige, day. Ma! Wala kay hablas diha! Ano naman? Niitaw na tanan akong pananaw, ma! Isa na lang yun, dong. Matuli na ka. Paminaw na ko! Murag napuok naman eh! Inya, dong. Ayun taon nagito no bugiti, ha? Kay mahupad na.